kabuntagon mga kapaglaom. Atong hisgutan ni ining adlaw mao ang atong adlaw-adlaw nga devosyonal nga naguluhan. Ang kalipay sa pagdiskubre ug ang atong teksto makita sa Pinadayag 10 bersikulo 9 nga nag-ingon. Ug biadto ako sa manulunda ug giingnan ko siya nga ihatag niya kanako ang gamayng basahon nga linukot. Ug siya miingon kanako, kuhaa kini og kan-a. Sa imong baba matamis kini daw dugos. Pinadayag 10 bersikulo 9. Ang Pinadayag 10 mao ang usa ka matahom nga hulagway sa dalagan sa 7 ka trumpeta. Gikan sa usa ka pagsusi sa Pinadayag 9 bersikulo 13 ug Pinadayag 11 bersikulo 15 hangtod 18. Tin-aw nga ang Pinadayag 10 anaa tali sa ikaunom ug ikapito nga mga trumpeta. Masabot usab nga ang paghuyop sa ikapito nga trumpeta adunay kalabutan sa mga panghitabo sa ikaduhang pag-anhi sa diha nga ang gingharian sa kalibutan nahimong gingharian sa atong Ginoo ug sa iyang Kristo. Ug dayon siya magahari hangtod sa kahangturan. Pinadayag 11 bersikulo 15. Ang sentro nga punto sa kapitulo 10 mao ang usa ka gamayang basahon bersikulo 2 ug 8 hangtod 10 nga ang verb tense bersikulo 2. Nagpaila nga ablihan sa katapusan sa panahon. Ang daang tugon nagsulti kanato ug usa lang sa kabasahon nga takpan hangtod sa katapusan sa panahon. Apan ikaw o Daniel, himuang tinago ang mga pulong ug takpi ang basahon bisan sa hangtod sa panahon sa katapusan. Daghan ang modalagan ngadto nganhi ug ang kahibalo sa libro ni Daniel mouswag. Ang basahon ni Daniel adunay duha lamang kabahin nga tin-aw nga nagsulti nga kini magpabilin nga sinelyuhan hangtod sa panahon sa katapusan. Ang usa adunay kalabutan sa 1,260 katuig sa panahon sa tagna sa kapitulo 12. Lantawa sa mga bersikulo 7 hangtod 9. Ang lain mao ang Daniel 8 bersikulo 26 nga atong mabasa. Ug ang panan-awon nga gabii og sa buntag nga gisugilon matuod man. Apan takpan mo ang panan-awon. Kay kana iya sa daghang mga adlaw nga molabot. Sumala sa gipahayag ni Leon Wood sa iya nga komentaryo bahin sa Daniel. Tungod kay ang gihisgutan lamang diha sa kapitulo 8 sa usa ka gabii ug buntag anaa sa bersikulo 14. Kinahanglan kini mao ang gipasabot sa bersikulo 26 ngadto sa 2,300 ka gabii mga buntag. Makapasibot usab nga si Gabriel duha ka higayon nga dayag nagsulti kang Daniel nga ang iyang pananawon sa Daniel 8 moabot ngadto sa panahon sa katapusan sa bersikulo 17 hangtod 19. Sa gipasabot sa manulunda tulo sa upat ka mga simbolo sa Daniel 8 adunay nga pagkatapos sa kasaysayan bersikulo 20 hangtod 25. Uban sa usa lang ang 2,300 ka mga adlaw nga nahabilin alang sa katumanan sa katapusan sa panahon. Bersikulo 26. Nasabtan ni Miller kini nga mga butang. Busa, iyang matudlo sa usa ka chart sa panahon sa Signs of the Times sa May 1841 nga ang Pinadayag 10 natuman og ang gamay nga basahon na ablihan na. Ug matamis gayud ang pagkaabli. Dili kinahanglan akong hisgutan ang kalipay nga nagpuno sa akong kasing-kasing bahin sa makalipay nga kalagmitan sa madali nga pag-anhi ni Hesus. Ang mensay sa gamayang basahon nga gisilyuhan matamis gayud. Apan si Miller sama sa kadaghan nato naghatag og bili niini nga mga bahin sa tagna nga sa iyang paghuna-una iyang nasabtan og gilaktawan pagbasa ang uban. Ang gisangputan wala niya masabti ang konklusyon nga ang pag-abli sa mga tagna sa gamay nga basahon sa katapusan magdala sa kapait ug kasagmuyo. Pinadayag 10 bersikulo 8 hangtod 10. Ginoo, tabangi kami sa pagbasa uban sa duha ka mga mata nga abli. Magampo ta mga kapaglaom. Among dalaygon ug silimbawan namong a Dios, daghang salamat sa mensahe nga imong gihatag kanamo kining adlaw. Salamat Ginoo nga ikaw magatabang kanamo sa matag adlaw nga kami nagapadayon sa salig pagtuo kanimo. Salamat nga ang imong mga pulong nga among mga tun-an sa matag adlaw hinaot nga kini mahimo namo nga
panginabuhian sa matag adlaw nga mahimo namo giya samtang kami nagapadayon sa pagsalig sa pagtuo kanimo. Ug ako ginaampo sa pinasahi Ginoo ang tibuok kalibutan. Salamat Ginoo, ang imong mga katawhan, imo ubanan, giyahan pinaagi sa imong balaang espiritu nga kami mahimo kami nga matinud-anon kanimo kanunay sa matag adlaw. Salamat sa imong gugma, grasya ug kaluoy. Salamat man sa kapasayloan sa among sala sa ngalan Ginoo Hesus. Amen.